Aduna ako'y tulo ka punto that I want to share with you. Diha mahitungod sa ato ang mga pagbasa ni ining ika-26 nga Domingo sa ordinaryong panahon sulod sa tuig. First point, ang unang punto maugayod kini, humility in God's work. Humility in God's work. Pagka mapaobsanon sa pagbuhat sa kabubuton sa Diyos. Kaya nga naman, diya sa atong unang pagbasa, mga igsuon ko dyan ni Kristo, ato ang nadungog, ang pagkunsad sa Espiritu ngadto sa lain pang mga pangulo. Ug sa ilang pagdawat sa Espiritu, misugod na sila sa pagsangyaw. Usahay sa atong kinabuhi, ang usual natong reaction kung naay mga tao nga mas capable pa sa ato ang mga abilidad, usahay ang ato ang reaction, kasuya, kasina. Maunang alang kanato, alang ni adtong mga tao nga nagbuhat og maayo, atong dautan kay tungod di talayhang maapsan, di talayhang malabuan, di talayhang matupungan. Busa, adunay tao nga miduol kang Moises. Apan, unsa may tubag ni Moises ngadto sa maong tao nga miingon, adunay mga magpangulo nga nagsugod nagwali didto. So unsa may tubag ni Moises? Mao kini, kaayo unta kon ibutang sa Ginoo ang iyang espiritu nganha sa iyang katawhan ug silang tanan mahimo nga mga propeta. Ang tubag ni Moises ngadto sa maong tao nga nabalaka kay adunay mga nagbag-o nga nagsangyaw sa pulong sa Dios is to accept them, to embrace them. Nga sumala pa sa giingon ni Pope Francis ni adtong pagduaw niya sa mga countries nga wala pa gayud niya na adtuan. Miingon siya, and I quote, "All religions are paths to God. God is for everyone, and therefore, we are all God's children. There is only one God, and religions are like languages, paths to reach God." Nga sumala pa sa giingon ni Pope Francis, nga atong dawaton ang matag-usa. Kay ang matag-usa, ang gituuhan sa matag-usa, dalan padulong sa Dios. Dalan padulong sa kabanhawan. My dear friends, this teaching teaches us that true leadership and service in God's work require humility. Ang matinud-anon nga pangalagad sa Dios, nag-awhag kanato sa pagkinabuhi, sa pagkamapaubsanon. Atong lantawon nga ang Dios makahimo sa paghimong instrumento sa bisan kinsa, regardless of their status or position. Kanang imong tapad karon. Nganong nahadlok na mamulantaw sa inyong tapad. That person next to you is capable of preaching God's goodness. Why? Because we are created in the image and likeness of God. Kitang tanan, gimugna sa Dios. Kitang tanan, maayo nga pagkamugna sa Dios. And so, we are capable of sharing God's goodness. Dili kay magpalabwanay. Dili kay magdautanay. Dili kay magsuyaanay. Let us be humble to accept that we are all instruments of God's goodness. Sa atong kinabuhi, ato untang pagapuy-an ang espiritu sa pagkamapaubsanon, recognizing that our contributions to God's mission are part of a larger tapestry woven by many. Ikaduhang punto. So again, first point, humility in God's work.
pagka mapaubsanon sa pagbuhat sa kaubuton sa Dios. Second point, harmony among believers. Pagkahiusa sa tanang magtotoo. Diha sa ebanghelyo mga igsuon ko diyan ni Kristo, ang mga disipulo na balaka nga aduna po'y uban gawa sa ilang grupo nga gagamit sa ngalan ni Jesus. Unsa may tubag ni Jesus? So si Moises mitubag sa mga tao nga nasina sa unang pagbasa. In our gospel, Jesus answered His disciples. Unsa may iyang tubag? Jesus responds by emphasizing that those who are not against us are for us. Kini nga tawag sa pakighiusa nagpahinumdum kanato nga kitang tanan nahilakip sa Kristohanong komunidad. Instead of fostering division based on differences, we should strive for unity in purpose and mission. Nga sama gud sa pagsulbad og fraction. Di ba sa mathematics? Usahay, ato ag yung pangitaon ang common denominator. And that is also the invitation for us, believers, to always look for the common denominator so that we can be united, we can be harmonized. Instead of fostering division based on differences, we should strive for unity in purpose and mission. Embracing harmony, ang pagkahiusa, means celebrating the diverse ways in which God works through various individuals and communities. It means that harmony, oneness, unity can be achieved in celebrating each individual. Hinaot unta nga ato ang makita ang matag-usa, isip gasa. Kay kung makita nato ang matag-usa, isip gasa, isip grasya, then we will not be threatened by that person because that person is a gift coming from God. Ikatulong punto. So the first one, humility in God's work. The second one, harmony among believers. The third one, holiness in our actions. Pagkabalaan diya sa mga buhat. Gipakita na Jesus ang gibugaton sa epekto sa sala. Mao nga siya, nagdasig kanato sa pagbantay sa mga butang nga magpahilayo kanato diha kaniya. Gipahinumduman kita nga ang atong mga buhat aduna gayoy mga consequences. Every action has a corresponding consequence. Dili lamang sa ato ang kaugalingon, lakip na pud sa uban. Usahay makaingon ta, ay ako amaning binuhatan, ako ra may maapektuhan ani. No! Because we are in a community. Ang matagbuhat nga sayop, nakahatag og samad diha sa komunidad. Mga igsuon, ang pagpaningkamot sa pagkabalaan involves self-examination and the courage to eliminate anything that hinders our relationship with God. Busa mamalandong kita karon, unsa kaha ang mga butang nga nahimong babag diha sa akong pakigsuod sa Dios. And maybe, let us start removing those things so that we can strengthen our relationship with Him. It is a reminder that living a life of integrity and righteousness is crucial as we represent Christ in the world. Kung kita, mga imahe sa Dios dinhi sa kalibutan, angay ug matarong lang gayod, nga kita magpuyo og kinabuhi, nga angay ug matarong diha sa mga mata sa Dios. Sa katapusan, ang atong mga pagbasa karong Domingguha, nag-imbitar ka nato sa paggakos, sa pag-embrace, sa pagkamapaubsanon, sa pagbuhat sa kaubuton sa Dios, sa pagpangita sa kahiusahan sa tanang magtutuo, ug pagpaningkamot sa pagpuyo ug balaanong kinabuhi. Sisters and brothers,
May we be faithful witnesses to the grace of God in our communities. Amen.